Lami kayo ang Bisaya nga manok mga idol. Ug mao ni ang tagya mga idol kana nakaitom nagsig katawa diha mga idol oh. Grabing sabaw sa Bisaya nga mga manok mga idol. Gibutangan na mo nagtanglad diha mga idol og sangig mga idol dara perting humuta. So before mi makakaon sa Bisaya nga manok, mo biyahe mi mga idol gikan sa Bulabi paingon sa Lanao Kapatagan mga idol. So ang biyahe mga idol usa ka oras og tunga mga idol para maabot mi sa Lanao. Karon mga idol, ihunong midri mga idol kay naamay nangatang di sunahan ako giklaro og gipangutan pwede ba moagi ang bago nga sakinan? Or bago nga babaw? Bitaw akong giklaro no kung kinsay nangatang di sunahan ba mga amigo ra man di ay. So karon padayon na mi ako nang gidrive ni akong babaw mga idol kay nag-break in midri paingon diri sa Lanao mga idol. O kaning naiharang diri mga idol ato ni mga amigo. O babay-babay pud sa mga idol kay kita mi siya video-video mi. Ngayon di ay mga idol, iyang kauban dito mga idol, busog na kayo to, gahawid og kamera mga idol. Kita gid ang ebidensya mga idol, nga human na sila paniud to mga idol. Dara mga idol ha, lantawa mga idol, di ba busog kayo mga idol? O mo na ebidensya mga idol, busog na siya, hawid-hawid kamera. Kaya vlog-vlog pa sila. Ako ga-vlog pug ko. Dayan padayon lang may mga idol. Ayon ninyo gi-scroll ning atong video mga idol kay kaning niya nindot kayo ang view paingon sa Lanao, Kapatagan mga idol. O kanon ang Bisaya nga mga manok mga idol. Inyo ni makita mga idol nga perting ninduta gyud kayo. Kami may nag-ihawan kay kaysa pa man mi nakalagod diri sa akong kaila ba na laag sila diri nya kuyog pud ang iyang pamilya ako barong asawa kay vlog man mi diha mga idol nga nindot kayo ang dalan diri mga idol tinaw kayo kay wala magud dagom ning pagbiyahe na mo mga idol pertig yung tinawa. Okay, siyempre shout out na to na akong mga kauban diha sa Jesus Gatambay Ronel Birundo Vlog so tanan nga mga kauban na to diha sa mga supporter to. Shout out sa inyo. Salamat sa inyong suporta. Ayaw ninyo gi-scroll ning video mga idol kay parte ninduta ang video diri. Dayon lami kayo among kaon diri mga idol. Unya mga dato man mga tao diri mga idol. Kailang kutsara mga idol. Ako ipakita sa inyo nga gold mga idol nga grabe gyud no. Mahalo nang ilang kutsara mga idol. So karon mga idol ako ipakita kaninyo ang pagluto na mo mga idol. Perti mang ninduta kayo ang Bisaya nga manok. Butangan nimo siya tanglad, butangan pag niyo og sangig. O dara mga idol, Bisaya nga manok. Okay. Siyempre na tanglad. Og napoy Bisaya nga manok. Ingon na niyo ning tanglad mga idol. Ato siya ugasan daan ha. Ayun. Naon ni siya para humot. No. Lang midre Lanao kay. Karon pa may kaanhing nga gihawan ni mig manok. Gulan nagtanglad dami kini. Tapos na isangig didron. Atangi. Basta bagyo tag Bisaya nga manok, siyempre magpabukal tanan og tubig. Ay dili nato dugayon, himulbulan ayon nato mga idol kay aron mangaon na mga idol. Og kare ato sa ning himulbulan. So pag hugasan dayon, dayon butangan din nato nagtanglad karon mga idol. Kay para ingon na siya para humot siya mga idol. Butangan to sangig, butang tanglad ipaslak to diya sulod sa manok. Dayon ato din ang pabukalan og tubig no. Okay, butang anay bumbahan sa kusawa og tubig na apo diha si Margie o mo naghawid ang kaldero kailangan ng manok. Okay, automatic diretso bukal dayon. Nani mga onen ta. Okay, otro na tug lantaw. Okay, luto na gyud. So, dili na ta maglangan ato na hukaron mga idol. Dara mga on ta. Diri na mo na ni ang tagya diri mga idol makita mo ni ang mga unay na kusawa. Nara ay pamilya nilang Kuandri Margie do, nara sa Margie po do na katulgon mo na siya, mana siya. Okay, kaon na dayon sinya singko kaon na. Okay, dili na magdugay, magtapok na. Okay, magampo sa ta. Daron na busog gyud ta ba. Happy birthday. Okay. Mga idol, magmukbang ta mga idol og Bisaya nga manok. Ano na? Ayate. Awam mo dito. Kulang ang asin no? Wala kasi? Tuyo. Tuyo. Kulang. Hello guys. Grabe ka dato mga tao rin. Kutsara pa nga gold. Di matabang.